Yes, welcome back again. And for today's Vloggy Dogs, ang among buhaton is testing na mo ang gitawag nga Flip the Bottle Challenge. Kauban na mo ang Team Insert o Team Larlar. Kami karon ni Jai. Pamalit di karon ang ipakaon sa ila. Para Yes. paningkamot jud sila o flip ba. Kami karon sa grocery store. And tara, piliun na to. Ang para sa mga bata mag-goodies, of course, fries. French fries, extra long, potato kingdom, itingan na to ng fish balls. Okay na ba ni Jai? Tatay. Hotdog. Pure foods man po ni siya, di ba? Star ang atong hotdog, star, bacon, and pila na mag-popcorn. Kaya mga bata ba, ganahan ng mga churva egg. Napulubo naman ko. Ano? Yes! Excited na mino magpa-games mi niya. Yes! Ang testingan ng Flip the Bottle Challenge! Actually, kanina mga pagkaon, muna siya ang countdown sa birthday ni Zay. Ay, ay, excited na ko. Uy, mag-23 na ko, Jai! Ay, mao. Okay. Welcome back to Lambo, Bisaya for today's vlog, for tonight's vlog. Testingan na mo ang gitawag nga Flip the Bottle Challenge. Kauban na to karon Jai ang mga Team Larlar o Team Insert. sila ang atong kadula karon. Yes! Og wapil po ni Zay. Yes, ako yung may katanawa na Gusto ko kumukaon kay kayo pudding Zay. Kulit mang ka. So nakatay garlic rice, nakatay fries, nakatay fish ball, nakatay hotdog, and nakatay drinks nga iced tea. O niya, Apple juice. ay apple juice day. Apple vinegar. Testingan na mo, di mi magpaulahi. Kami muna. Flip the Bottle Challenge. Yes. Charla. Let's go! Amen. Bawal. Uy. Ay, bro. Nakakaunan eh. Counted. Counted na. It was at this moment that he knew. He fucked up. Asa ganji matalik eh. Ganji matalik yung wisdom. Hindog lang na kay Nan, bigid mo ka boss. Ya, ganji mamani. Banat sih. Banat din, banat to gaan! Hoy, napuna naman mo sa akin. Subscribe dapat kayo eh. Kabangan ta ka, Jai! Ayan na. Uy! Ay, awa! Naglakad na ko.
2,000 years later. Lapot, bukli kay slide. Yes, sudah. Jalan. Ay, wala silang biscuit, diba? Lagi. Yan ka, mga bala naman. Ako, panikot ako. Ako na forever. Ay, pala nangiti. Hindi na go forever. Kasi makakot ako, ito ba? Ito na lang, puno nga tubig ba? Oy! Ganyan ka nang kahit ayaw. Gagawin ako. So good. Kala ka, nagkakit. Banat! Banat wa! Ate, pagpun nito, wag yun na. Hindi ka na sorry. Ayaw, ito naman ba? Hindi ka mag-shoot. Diyos. Aw, nagay. La. Kaya ka dyan sa mga First of all, Diyan na, wala na fishball. fishball. Ay, pakadiwa. Wala nila tama. Ah. Nakita ninyo, ako ang filmi makadaog. Ako good. Ako kada 1 million ko nakadaog. Pero makapila-pila ka. Nahiya si Makmak. Nahiya si Makmak kung si Angel. Si Makmak kung si Angel, nag-practice na kaina mo ng kapila sila nakadaog. Bisag dili siya, makapila-pila siya kaon. Dati pa. Wala, gitabangan na ako sila. Dahil nga, ingani ba? Kaulog na dahil nga. Iwan ako sila. So, nalipay ang atong team Larlar o team Insert. Nakadaog ang kulay team. Ang bala kayo, si Noynoy o si Opaw. Bala kayo. Huwag mga kalabo! Magkita ta sa sunod na mga kaon video vlog. Ayan. Ayaw kalimti. Permeng dumduming nga. Lambo! Kaya.